Lauman unta nato kanunay nga diha sa atong mga kasakit ug pag-antos anaay Dios nga maoy unang nagsakit ug nag-antos alang kanato. Busa mga igsoon, dili unta kita mohunong sa pagkinabuhing lindog ug matarong tungod kay anaa kitay dakong ganti nga madawat gikan sa Dios. Mga igsoon ko diha ni Kristo, bulahang adlaw kaninyong tanan. Aniya na usab kita niining atong inadlaw nga palandong, ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ako di ay si Jomel Hidorio, usas pre-deacon sa Archdiocese of Cebu. Mga igsoon, ang kinabuhi dili gayud lunlon nga puro kalipay. Anaa gayud ang mga pag-antos o kasakit. Gali kung atong susihon og tan-awon pag-ayo ang atong kasamtangang panahon karon, atong makita ang mga nagkalain-laing suliran sa kinabuhi. Gali, anaa gayoy daghantang mga igsuon nga nanaghilak tungod sa problema. Daghan ang nanag-umbangol sa kagutom tungod sa kalisod ug kawad-on. Daghan ang gihikawan sa ilang katungod tungod sa inhustisya. Ug daghan ang nalandig sa tambalanan tungod sa balatian ug sakit. Kini pipila lamang sa mga timaan nga ang kinabuhi dili gayud puro kalipay ang matagamtaman, kundi anaa gayud ang kasakit ug pag-antos. Apan taliwala niining tanan, dili unta kita kawad-an og paglaom sa kinabuhi. Mulaom kita nga anaay Dios nga nag-uban kanato sa atong panaw ug pagpaningkamot sa kinabuhi, tungod kay kita iyamang mga pinanggang mga anak. Lauman unta nato kanunay nga diha sa atong mga kasakit ug pag-antos anaay Dios nga maoy unang nagsakit ug nag-antos alang kanato. Busa mga igsoon, dili unta kita mohunong sa pagkinabuhing lindog ug matarong tungod kay anaa kitay dakong ganti nga madawat gikan sa Dios. Gali ang ebanghelyo ni Mateo nagsulti og nagpahinumdom kanato mahitungod sa Beatitudes. Then ang atong Dios misaad kanato sa kabulahanan sa kinabuhi kung kita kanunay magpabilin diha sa atong pagtuo o kanunay nga magkinabuhing Dios nun, bisan pa anaa kita taliwala sa atong mga pag-antos ug kasakit. Sama sa mga santos nga atong gipasidunggan karong adlaw, diin atong gihandom ang ilang kinabuhi nga maoy buhing testamento sa pagtuo, ang ilang mapaubsanong pagdawat sa hagit sa pagtuo, ang ilang paghatag o pagtahan sa ilang kaugalingong kinabuhi ngadto sa Dios nga maoy nagdala kanila ngadto sa kahimayaan sa pagkasantos. Pinaagi niini kita gihagit usab nga bisan pa man sa daghang pagsulay o pag-antos o mga pagpanglutos, kita kanunay mobarog diha sa atong pagtuo ug paghigugma sa Dios ug sa uban, aron maangkon nato ang kinabuhing langitnon, ang kinabuhing dayon. Mga igsuon, usas akong kasinatian sa panahon nga nagpakalawat ako sa mga masakiton sa hospital. Then anay usab usa ka pasyente nga nag-anto sa iyang balatian nga kanser. Sa dihang padulong ako nga magpakalawat kaniya, mihilak siya og miingon kanako, "Salamat kayo, brother, kay imo kong pakalawaton tungod kay dugay na kong nangandoy nga makakalawat pagbalik." Sa diha nga iya nang dawaton ang lawas ni Kristo, uban sad niini ang iyang mga duha nga nangatagak gikan sa iyang mga mata. Unya, nipaambit siya kanako sa iyang sitwasyon, diin anaa siya stage 4 cancer. Mayon siya kanako nga dili na siya magdugay ug pipila na lang kaadlaw siya mamatay. Ug bidugan siya sa pag-ingon kanako nga iya nang gidawat ang maong kamatuoran ug iya nang gitugyan ang iyang kinabuhi ngadto sa Dios. After ako sa akong pagbalik sa ospital, gisuginlan ko sa usa staff sa ospital nga namatay na si ma'am. Niadtong tungura, naguol ako pag-ayo ug naluya sa maong balita.
Apan malaumon ko nga ang Dios dili gayod mo sa likway kaniya tungod sa iyang dakong kaluoy. Mga igsoon, ako kining gipaambit kaninyo tungod kay diha sa maong sitwasyon sa pasyente, siya naningkamot gihapon sa pagpaduol ngadto sa Dios, ug ang iyang pagtuo maoy source sa iyang kusog ug paglaom aron iyang dawaton ang kamatayon. Ug iyang gigamit ang hamubo nga panahon aron pagbalaan ug pagbalik ngadto sa sabakan sa Dios, bisan pa anaa siya sa lisod nga sitwasyon. Din ang iyang pagtuo mo'y naghatag kaniyag paglaom sa kinabuhi, aron iyang maangkon ang kinabuhing dayon. Ikaw, kanus aman ka magdumili sa imong kaugalingon, magbag-o ug mobalik ngadto sa Dios, aron ikaw ilhon nga bulahan sa mata sa Dios. Amen.